Go! Shot! Go! Nandaw dire. Sige pa. Oy! Pa! Oy! Pa! Oy! Ano? Ano na unsa mga girl? Sakit ka ayo akong tuhod. Hala, balik sa miyo niya guys. Kinahulog siya. Nahulog siya. Nahulog siya. Hay mga lamion, lami kay kano, lami ka. Kay ning tan-aw ka, maong lami ka. So, dili ikaw, dili sila, ako kini ang para nimo. Char! Di ko na malaya. Char. Dili ikaw, dili sila, ako kini ang pinakalami. Lamion, lamion pa sa iyong inon-on. Oh, lami pa sa iyong inon-on. Lami pa sa iyong tiil. Ako kini, it's JL. Char. So for today's vlog is, kabalo mo guys, aha ko. Tag na kung aha ko. So natas minteriuhan guys. Kaya mag-wake up tas minteriuhan. So, ano man dyan na mga lamion. Hindi to mga lamion nga kanang kuan malamion. Kanang gabi, bitaw. Kanang alas 12 sa kadlaw, no? Hindi to alas 12 sa kadlaw niya. Busa kay, busa. Kabisaya ba? Ano dyan na mga lamion. Ano ba ay? Ano mga lamion. So, Balik mi dire sa lod. mubalik ko diri sunod kanang magkuan jud ko dili 3 AM alas 12 jud. Mas di hadlok man ang 3 AM ga. Huy, masadlok alas 12. Mas hadlok lagi 3 AM pa na pa si kuya. Di ba hadlok 3 AM dire? Hadlok diri alas 3 kuya. Ay, dili di ay hadlok. Pero masadlok ko nga mawala ka. Bakit ba ikaw na iisip ko at Batay na ko. Batay. So karon guys is magsugod tag makeup atong kuan nga makeup guys. Nindot tatog night twist guys kanang bitaw mag-question bitaw. Sige. Ay sige ikaw lang question. So nata diri karon guys is magkuan ta mag makeup ta sa minteriuhan. Pero atong makeup look is minteriuhan sad siya guys na ay mga gravy. Ito yung gravy. Graves man. Graves magod. So naay mga graves dayon. Cross dayon. Basta diri ta mag-makeup challenge ni siya guys. So comment down below kung sa inyong gusto ipa-makeup. Mag-makeup ba ko sa ilalim sa tubig? Mag-makeup ba ko sa punuan sa kahoy? Ay naka-makeup naman ko katong balak sa mangga. So unsa pag yun, comment down below kung unsa inyong gusto ipakuan ako. So dili ta magdugay-dugay, mangadto na ta. Bag-o pa ka sa akong YouTube channel. Soon alangin ninyo. Kana pag nasuon na ninyo, lami ka, matawag ti kag lamion. Soon na. Ha? Kay magsugod na ta. Hay mga lamion, imbalik na pud ta kay paila-ila ta mo sa akong kauban. Mo ni siya tong guest which is mo ni siya kuan na to guys. Mo ni siya imukuan na to guys kanang ato magkukuan ron guys is mag-makeup ko plus question and answer. Ambot laon sa question niya ani nako pero ikat nang nako basta di ko ganahan. Ayaw ikat ay. So, paila-ila na to. Come here. Ay, wala pa. Mo din ni siya. Ipaila sa nako, oy. Imong tit, kinaay kuan. Nailip tint. Oh. Then, mo ni siya. Ipaila na ko, guys nga. Taga Santa Cruz ni siya, guys. Apil ni siya Miss Tanggub. Paghilom ba? Pinakagwapa. Pagpuyo. Gwapa kay ni siya sa Tanggub, guys. Pinakalami sa manimo. Oh. Okay, subscribe naman ka diha. Lami ka. Taga Santa Cruz ni siya, guys. Then, walay uyab. Wala siya uyab, guys. Loyal, single. Maampingon. Sa paman. Just PM ni ka, Nicole. Just PM ni ka, Nicole. Muna siya pinakalami sa Santa Cruz. Ali na. sa Sige, tinod pangalan mo. Nicole Dominic. Go. So, muna siya, guys. Ang pinakalami nga guest nato karon. Char. ikaw ang binibining na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Nicole Dominic Pinaso.
So, wala siya ito question na to, guys. Samtang ako, nag-makeup ko siya, nag-question po siya na ako, guys. So, Yes, let's start. let's start, mga lamion. No? Ba't yung magkita mga makeup? Gikan sa TTHM. Katawa pa dira. Wala! Uy, Nag-play naman na. Oh, gikan TTHM. Ito na. At least lang kay makeup, di ba? Kasi gusto niyo uling. Ay, okay na tatag uling, no? Ayun po, ayun ang uling. So, Oo, mag-uling challenge na, guling challenge. Hala, gibasa. Oh. Ay, di na lang nato na blendera. Day na ikaw dito graba. So, magsugod na gyud ta, guys. So, siya, pangutanan na nato, guys. So, Anak ko siya, agon sa ihang. manrapos ako. Wala akong costume ba? Watch out kay Magwan, may unya. Mo pictorial pud mi unya. Dayon, mag-shoutout pud mi sa mga tao. Mang shoutout po ni. Ay, nakalimot ko sa mga tao dira magpa-shoutout kay sayang. Lami ang tak ko mo-shoutout. Sa una, gi-shoutout ako niya, pero napila kasi yung vlog. Di ba? Basin ka mo, guys. Comment down below kung gusto mong i-appeal ako sa vlog. Anahon ta mo sa inyo, ha? Char. Oy, nga na siya kakuan sa yung mga kuan. Masikat ni siya, oh my God. Musikat ko, guys. Char. Musikat. Hindi siya makeup, guys. Like, sponsor bitaw niya kay Kylie. Like, ang mga literal nga pang mentorya gid yang ipadala, guys. Grabe, gikan pa ni siya gawas, nag-ship pa ni siya. Tanawa, with the, kung ano sa ni siya, Everbrand na cosmetic collection, guys. Yes. Oh, di ba nice ka siya? Sa amin naman gudin ako. Ay, joke. Sa amin na rin, guys. Dili ni siya gamitin yung expire na. Alam mo, ikaw, expire na niya. Expire na mo, pang quarantine na ka. Kabalo mo. Managkot ta sa admin. Ay, Katong. Katong hugot nga. Katong. Oh, managkot ho niya doon ta. Managkot ta. Managkot ta sa tong gugmay na yun. Sa tong mga namatay na. Ay, sa tong relasyon nga namatay na. Ay, Uy, naku. ka-feeling ka, dagan biyang mga ghost diri katong murag Oh, kapag siya uy, na, gigusting ikaw, ka. di ba, ikaw gighost ka. Ako na nag-ghost. I-blap na to na to. Uy, mapuyagan ta ba? Tabi po. Disclaimer po. This is for entertainment. Not only. Masugo na tabi. Nanagid ako na sa YouTube ani. Oy, nakita mo ko sa mong naong sa YouTube. Di ba na mo YouTube channel? O katong amo ang kuan mo. Katong lagi daw ka mo. Kisa may kami. Wala na may kami. Inguranin kami basta magkuhin ka ako. Hindi rin kami magbukal. Sige na. Magsugod na Dili guys. kita siya masuktan og make-up. Sige. So, magsugod ako guys. Maggamit ng foundation. Ipakita mo foundation. Sige na. Magsugod na ta. Wala ko blender guys kayo. Wala na basa. So, dili lang ko magamit og blender. So, mga tanan ako ni mo. Maglandas Ayap. og mga pangutanan sa kuan. Ay po nang binuang nga pangutana. Uy. Pastok sa ta. Manakag pastok? Wala. Ipastok diha. Sige, pastok. Ay po nang binuang ha. Di dyo ko mutuba. Ako din na iwalas. Binuangan na makadaan. Ana po na. Kaya ito na i-slow mo. Bakit ba ikaw na iisip ko at di na So, pastok ta. Kuan. Ay, mga Round tanan one, ko. round one. Sige, pastok sa ta din mga din na sabi na po ikuan mo ta. Pastok, day or night. Pastok ka. Pastok. Day or night. Ibalik. Pastok, Ibalik. Ibalik ta pa utano. Day or night. Night. Hala, night. Lights off or lights on? Lights off. Para kuan, para di makita ang kalagom. Talong o okra? Talong o okra? Okra. Tanduay or beer? Beer, oy. Wet or dry? Wet. Wet. Size performance. Size performance. Pwede duha? Kuan, sa pamela ingredient. Kanon, ay tunlon or ilua? Eh, tunlon kisayang. Sayang. Kung green-minded ba? Ay, Kuan. oy, sila nabot pasabot anak kung pataka mo
Pasabot na unsa na iyong giput pasabot. Kuan. Musabak or musabak or ikaw musabak niya? Ha? Maura ka. Musabak. Wala ka pa niya to. Wala Kuan. ito sa inyo. Wala usili ka ano. Katong brownies. Isa bot ato. Bro man tanga, dili man gruto tarong pagkakuan na marag na kuan siya ba? Nungsa naman eh. Murong Kuan pagpatay ani. pero mang makeup sa ko gwapa ka din. Ako si mo vlog kay mura ko gi ate. Ano na ay para ako ipagpatcha. Dapat slow mo na ni mo na. Ikaw ang binibining na ninanais ko. Sige, mga tanan ko kay since kuan man bag-o gibulagan ganon. Ngano na may taong mamiha o ngano pong nay taong biyaan. Mong nay taong mamiya. Walay taong mabiyaan kung walay taong mamiya. Mura. Lagi pero ngano na may taong nga mamiya. Kay napulan na. Ano na pulan man? Basig ba? Kay dili ka lami. Kung naa ka sa akong channel, lamion ka. Ay, wala ka sa kong channel. Ay, di ka lami. Kinsay uyab ni mo ron? Wala Kung ko'y nakay uyab. na kay ka char na ghost na ba? Kabalo ka, akong uyab karon is si YouTube. Sana all na YouTube channel. Kaya ko ning career si YouTube ug maayo. Next, mangilay ta guys. Magkilay na taga, magkilay. So taro nga to kilay ga, dili na to pahakan ga, dili na to putlon, dili sama sa inyong relasyon na putol na. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama. So magkilay na ta guys. Shout out ko ni Janessa Quijano, where are you there? Where are you? Are you like that? How you like that? Now look at you, now look at that. No, I'm not like that. Pagbulag na! Bulag na! Dili ko anong buhila ko na, balikan mo na ako, mahal pa kita. No, I'm not like that. Nagawa pala kita ron, anak bro, nice ang lightning ka. So magkilay na taron guys. Itong pangkilay kay nalanay kay tungod kay init. Sama sa yung relasyon nalanay. Nanay, oh! Ay, cold naman kayo siya, good. Dapat mo guys kay cold. Ay, So, comment down below guys kung saan yung gusto ipakuan na to ipabuhat next. dapat na good na guys, no mag alas 12 mi diri balik kami, rag yung duha, bitaw din. Igo, gid mi din ka uli sa mong balay. Wala ka ulamin siya guys mo nangingit-ngit na. Hala, murik, ang gabi mo yung muduol na to. Uli signal sa minteryo lang ga. Ay, editan lang ka na ako na ino din pag gabi iba og light no. Editan ako ang kuan. Mabash, bitaw ka kay dili dito pag gabi. Ay, ako maitugan. I like mga spooky lang. Who are you? How to? Ano daw? No, hindi na siya Wala pa man mababalik. comment will appear here. Wala pa man. Laki. Wala man siya comment. Comment diha oy. Ginawa na ito. Isa na itong viewer. Ano, nawala pag yun bastos. So, ga-live din. Isa mo si James. Pa-shoutout, Lods. Hi, shoutout ko, Jello. Hi, Alo. Shoutout ko. So, shoutout sa vlog. Oh, shoutout sa vlog. Shoutout din ni Jello Alo. Kung gusto ka magpa-shoutout sa akong vlog, Yes. is puan guys, kana comment down below na shoutout ko mga lamion. Uy, na All 5 maka-viewers. viewers! Hi! Kasi kuha mo, you know, like, nag-push ni mo para mag-vlog. Wala, kurang pagalingon. Support, nag-support. Ay, daghan mang nag-ingon ako nga pag-vlog ba din. Sa una ra, dugay ra man ta kung naiplano mag-vlog, wala pa'y quarantine. Naka-vlog naman ko guys. Is kato akong gipakita sa last video na ako guys, katong nagigda ko Daoy, sa mga vlogger naman sila. Miss you both. Oh my God, 7 na ta. Magpa-giveaway si JL, guys. Ug maabot tag 15. Like, ihatag niya iyang kasing-kasing ninyo. Sure. Basta, maabot tag 15 views. Char, magpa-giveaway lagi siya. Kasi may hatag. Load guys. Load ako ihatag. Ha? Ay, lungon. Gagi. Ikaw gasugo. Oh my God, 15 na tao. 15. 14 pa ulit. For 14 na di ay, magpa-giveaway si JL. 13. Magpa-giveaway si JL. Ug maabot tag 15 viewers. 15. Mapag-away mi og Lungon. Joke. I'm just, you know, joke. Kidding, eh. Kidding. I'm not kidding. I am Nicole. So, ga-live day mi karon guys. Ga-live ni guys. Ga-live. Ate man na, tanaw. Wala na siya katiman siyang vlog guys. Kasi gina siya katiman sa Hala, live. oo. Hala, 18 minutes na. Wala pa naman sa kilay. Patay. 18 minutes na siya. Wala pa siya naman siyang kilay. So guys, mag-eyeshadow na ta. So,
Fast forward na ako eh. Ana pud ba ipakita po dito imong pag sa pag eyeshadow. Dili mo kita ang sa amin. Wala si tarong gamit ang dala, wala sa tarong ring light kay wala siya ka kuanan ka tuslukan. Ay, ako na ito sluka. Ito na siyang gisugdan guys nga. Buta nga itong mga cross-cross. So imbiya na ang isa, upat na lang ta, magwilat kung ta ma-zero usan ako ni end na video. Kando na naglantaw, go lang nang go. Ana galis sila habang may kuan. Habang may buhay. Habang may buhay may pag. Habang may buhay. Habang may buhay. Oh, shout out ko ni Janessa Quijano. Hi, ga. Nasa Miss you. Janessa? Ala, igat, Janessa. Nakauyab ka dyan. Hala din ako uyab. LRG, rin gini makauyab, no? Ay, ang nagwis na nakauyab daw, be. Oh, hamad na daw. Dagway. Bulag na mo. Magbulag mo. Pag magbulag mo, say tawag na, gaba. Kabastos. Nakay, since naman to sa minteryo, so nakay pangutana. Sige. Mahadlo ka mamatay. Siyempre, mahadlok. Pero kung mamatay, maganita nga. Sakto ginungdan. Dawa to ng kamatuuran. Pero mamatay ta. Patayran niya. Dili siya ako madawat. Oh my God, pero patay naman ko niya. Saan man na? Wala ko palabot na, uy. Suportay po, uy. Hello, uy. Dili ikaw, bitaw. Magkana-ana ka na. Yeah, dili, bitaw. Dig-edit ako, dili ako butang ako. Chimachi, siya. Nana, ikaw. Magkana-ana ka diha. Nakoy kuan. Joke. Kumain ka na ng ubas. Para sa akin ka na bukas. Suportay ko ba? Dili na niya matalo. Chimachiwa, mamamay. Ako, chimachiwa. Gagi. No, na akong cross. Uy, di ko sa Jollibee kay magbulag ni sa uyab. Uy, gabi, sag-ahapan mo na siya dalon, ug mubulag yun na, magbulag. Kasi mga tumog sumayan, balutan, ug magbulag yun mo. Ana ra, ug bulag na. Uy, No, di na I'm mag- not like that. Dili na din di ka magpatawag pa sa ngil nga ang hinungdan kay ang Jollibee. Hoy, no, I'm not like that. Uy, gabi, wala labot yung gikaon ug magbulag mo. Bisag apo mo adto, ug dili gud ka mo. Og bulag na. Saba na to. Ala, ito kunik. Oh. Diba? Sakto biya guys, no? Ug bulag na. Shoutout ko kay Kim Arda. See you soon. Magkita tapuhon. Sa sunod nga higayon, kita tapuhon. Unsa man na medyo maldito. Unsa to po? Bro, nakoy na feeling nga something good. Bad record ang Jollibee. Hala, bad record. Ga, bisa unsa pa naka-record, ga. Hala, wala bad record. Kalami sa Jollibee. Pag bulag na. Kapila makagianak o magbulag yun mo. Bisag ang mga, Bisag siya pa imong kan, magbulag yun mo. So, this is our final look. So, in 3, 2, 1.
ko, Bi. No? Magdamgo ko ba ini kagabi din urumon ko. Hindi na ako kamata. Uy, ka-play na. Ayaw i-play. Dire or dire? Kaubos raw yung makagibag. Ay, mura kong kulbaan. Ay, mura kong kamat yun na ugma. Ayun na lang kayo, di ka gusto. Ayun na lang for the sake of the vlog. Ay, anak na lang. Hindi, play na. Dagway sa Dobby. Sige. Ako sa kipo, ako palo. Ang gugma. Mura na siya gihawi. Pag mahubas ang dagat, mangawala ang langgam. Ang gugma. Mura na siya dagat. Pag mahubas na, ay, yawi mang. Di sakit ang mata? Inigabot na ko galitig smell. Heh. Go! Shot! Go! Nandaw dire. Sige pa. Ay! Ano? Ano na unsa mga girl? Tintog. Nabuang naman yun. Sakit kaayo akong tuhod. Wala, balik sa amin niya guys. Kinahulog siya. Nahulog siya. Nahulog siya. Balik sa amin. Balik. So muna siya atong final look na humana ninyong tan-aw. So if bago pa ka mga lamiun ha, kamo mga lamiun, subscribe na mo dira sunan ni ninyo. Kana sunan na. Sunan na. Dili ikaw oy. Kana na ako ipagawas ani dapit. So ina na siya guys. So sunan na ninyo guys. So pag masunto nimo lami ka. So hope you like this video. Comment down below mo guys kung unsa inyong gusto ipabuhat nato next vlog nato or next video nato nga pagabuhaton. Unsa inyong gusto i-request dira. Mo request nilang 24-hour pag jowa challenge ng dapat. Ay, sakto ra po. Okay naman po. O, yan na siya guys. So, akong po'y mamili. Wow, kung kita nga doha, dili ka na ako, dili na ako nimo. Oh, so, ano siya guys? So, comment down below kung unsa imong gusto ipabuhat nako guys. Unsa ipag gusto nimo? Gusto nimo ipabuhat nako. Gusto niyo ibot. Oh, nga vlog or something. For like example, kay humana magtag makeup while gaulan. O, di ba? Nakita mo ato. Kung nakita mo ato, wala mo kita tan-awan ninyo. Makeup nga ning sakag kahoy sa mangga. Ning makeup tas kulungan sa baboy. Nga gipa ako sa baboy ato. So, kani siya kaupat na nato ni nga challenge guys. Makeup is ay napa di guys katong gabi na. Tong makeup ko nga gabi alas 10 man talito nga. Ambot lang sa oras. Panglima ni siya guys which is nata diri sa Minteryuhan. So, next video, comment down below kung sa inyong gusto. So, hope you like this video. If you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please like, share, and subscribe this video para masaya po tayong lahat. Oo, mga lamion ka na kay lami ka, mag-subscribe ka na. So, it's Jill says, no hate, just love, and be healthy and always be happy. Bye-bye. Bye. Kalami ba? Bye.